Dan diri sa Cagayan, usa ni si Captain Vicente Roa ang against jud kayo sa American colonization. Tinuod na kay mao nay giingon sa akong maestro sa history nga si Charles Culanag. Ang mga revolusyonaryo, purot gud sila kamatay. I think I know this person. Dex! Namlay ka diha? Oh! Masa ka diri? Niya ko din kay gipadam ko magkong Captain Vicente Roa. Gahi man dili ko mabre. Gahi. Mga ka 1 2 3. Kini siya tinud anay ni. Nga naa diri. Sulod ani nga metal chamber. Ilawom ani mga pile sa mga bato. Di na kuno gibutang ang mga kabukugan sa ato ang heroes diri sa Cagayan de Oro. Atong tanawon diri sa atubangan. Sir, good morning. Morning. I vlog. Kablog lagi na sila. Nalimot naman ko. El Pueblo Asos Heroes. Buti pa sabot. From the town to its heroes. Mao ba? So kini siya ang hulagway ni Juan ni Andres Bonifacio, pero giingon nga gibuhat kuno ning monumento dili tungod kay halad para kang Andres Bonifacio, kundi halad kuno ni siya para sa mga local heroes sa Cagayan de Oro. Uban nisipat ang mga Kachila at aanapod ang mga Amerikano. Daghang Pilipino ang supa usana si Captain Vicente Racines Roa. The battle happened in what is today's barangay, Agusan's hilly parts. Di ba ka ni Mabre, basig bawal ni Abrihan. Gahi man. Ay password. Ug giplanuhan gini nga butangan og chamber diri aron diha ibutang ang mga local heroes sa syudad. So now you know, ha? From my friend Dexter. Boss, morning. Karon di ay doon na tayo atoon, ha? Kuyugi gyapon ko ninyo. Doon na ko'y dala nga relo na kinahanglan og ilisan og baterya. Ya kini siya nga retail store, usa na siya sa giilang nga maayo jud kayo, bantugan jud kayo when it comes to repair and kaning pagbaligya pod sa mga relo, no? Di lang mga relo, hasta na mga radyo kaniadto sa akong mahinumduman, mga clocks kana mga dagkong orasan, mga radyo, mga sporting goods sama na mga tennis racket. So ato na to kay karaan na kina 1936. Ang relo kinahanglan og ilisan og baterya, and of course ani gyud sa atong kasaligan kayo nga magrepair og mga relo. Kining pinala matag battery
Adi tama palang alang. Ari kita sa Wadus. By the way, ang tagiya diri kabats nako sa high school si Haris. Dex. Oh. Na Haris. So naanad ta sa kuana sa Wadus. HD. Gawin. So, nana ni diri sa Wadus. Riz, kani siya Riz. Akong pa irisag battery. Oh. Basta ako relo. Ito gyud ako magwan kay. Ito ning inila diri. Sir, good morning. Ang ato ang technician magsaon sa Windows 6. Windows 6. Asa man tong gingon nila nga karaan na kay nga cash register. Wow. Wow. Tagaan tag pribilehiyo ba ang kasud diri. So ako ipakita ninyo. NCR, National Cash Register. National Cash Register. Wow. Uy, sa ato pa Functional. functional pa. Wow. Awa ko na oh. Nya nabasahan ako ni ba sa internet nga antod ako na ni siya 99 pesos. Tinuod na? Yes, ang amount is 99 pesos sa taman. Oh. Una, sinintabo pa man. Oh. 99 pesos ra gyud taman. So tiyaw mo na mga ka 1 to 3 ha. Hangtod karon ila lang gyapon gi-utilize ni nga precious one. Cash register. So kiraan na kayo. Kini ang nakanindot diri mga ka 1 to 3 kay makakita ka while giayo ang imong relo, makakita jud ka. So mo lang matingala mo ng anong adtod karon. Daghan ya po mga Cagayanon. Maski nagdili mga Cagayanon, basta mga taga Mindanao kasagaran gyud magsalig gyud diri sa Wadus, Umiikag Watch Service Center. Basta ilang istante oh. Karaan gini nga istante. Oh. Kailang ko ano, sabi, wala gyud lagi yun nga giusap. But gi-maintain na gyud nila ang original nga structure. Hangtod ron, wapo lang gyapon tanawon, oh. 1936. 1936. Oh. So, dahil sa kong papa, kami na dahil third generation. 1 to 3, third generation, nagpadayon lang gyapon no. Nagserbisyo sa katawan sa Cagayan de Oro. Oh, kita ninyo. Gandar na. Umana. Umana. Itagaan pa jud ko grilo. Aw na guna. Then kuyog ni Haris ang iyang brother niya usap pud sa nagdumala diri sa Wadus Quality Store. Good morning. Hi mga kagawes. Good morning. Thank you. Salamat sir. And then after a while, I knew he gained some knowledge about the business. So, ganyan siya guli. Sa Cagayan de Oro. Ganyan siya guli. And then, luckily, he put up his business and we are Until now. Yes. Napagyapon. We don't discriminate people. We don't discriminate customers. Maski pag nakachinelas ka, tinikas, sana nakamarong review the same service. Same nga serbisyo. Magkikinsa ko na. So gikan na sa no other than kang Mr. Janjan Daramdas. Sir, thank you sir. Thank you sir. Kini nga building, usap po ni ka very iconic establishment when it comes to CDO Cagayan de Oro. Di ka na mahimong di ka kahinumdum sa VIP hotel. Shout out kay Kanoy family and also to my friend ang operations manager sa Best Big si Mr. Solon.
12 naman arita sa pansitan sa CDO. Ato ning suruyon. Boss. Good morning. May udto. Uyugay ko. Ngaon ta. Ning very famous Filipino-Chinese restaurant, Bagong Lipunan. Boss, mayon punta kay gusto. Nanarita karon sulod sa kuan Bagong Lipunan kay maniudto ta si Ma'am Lenny. Lenny na lang. No, Ma'am Lenny. Bantugan gini og inilang nga pansitan sa Cagayan de Oro karon ako nagyong giduaw kay tungod sa kadugay nga wa ko kabalik og Cagayan karon ako giwagin ako si Piata nga manage ko kay kaon ko silang kuan lamian nga pansit. Hi ma'am, good morning. Ma'am, si ngalan nimo ma'am? Risa. Ma'am Risa og si Ma'am Marjorie. While waiting ko sa kuang order naa si Ma'am Risa ay mo share siya gamay sa kamay na nga history sa Bagong Lipunan. Ma'am Riz, sige namin. Ma'am Riz, atong i-share sa atong mga subscriber. Since 1970. Wow, so dugay na kayo. Last one. So mga 50 plus years. Oh. So golden anniversary na mo. Wow. Ma'am, giilagyan ang Bagong Lipunan sa inyong lamian kayo nga pansit. The best pansit in the city. Wow, ganahan ko sa imong kuan, imong vibe. Home of the best pansit in Cagayan de Oro. So ma'am, kana siya nga pansit. Hangtod ron naa pagyapon na. Yes. Wa mausab. Wala gid na mo. Bantay ka, akong tilawan unya. Ma'am, thank you mama. Sige, sir. Sir. I'm so happy. Nagpan mi sa imo kasi na. Yan na Subscribe. Okay. Big shout out to Sir Windsor Makay of Bayawan. Sir, na imong guan rio, barkada rio. Kasama sa balay. Bay, nakita ko yung idol bay si Gawens. Okay, sana magkita sa ko. Okay. I'm so happy. Shout out to you sir of sa tarang mga Bisaya diya sa Miami, Florida. Sa Miami, Florida, USA. Wow, nabot gyud among order. Pansit classic. Siyempre na naman sir. And then Hindi siya ang pork halang. pork halang-halang. So mo na i-order na mo mga ka 1 2 3. Ano po sir? Chicken and pork adobo. Okay. In short, CPA. Okay. And then one rice lang. Enjoy. Hi ma'am, thank you ma'am Risa. Kaniyo original begini ba mo gani karaan kanilang bula-bula diri nga sagol. By the way mga ka 1 2 3 sila giging mo silang Mickey o kanilang noodle. So atong kilawan og mapabiyapon ning original pansit. Walang meatball. Another one, and then sulti ko kung mapapagyapon akong recollection na. As far as I can remember, mapapagyapon. Same pagyapon nga timplada, sukad kaniadto. Ikaw Dex, sa imong tanaw. Same. Nagpabilin hangtod karon. Lamian. Ang lamian. Okay. So ika na nasa ko ang migo wa gyud milubad ang ilahang lamian pansit in Bagong Lipunan. So, kabalon na mo mga igsoon ha. Basta gani pansit o ngita mong kaon diri sa Cagayan. Ano lain? Adto tas Bagong Lipunan. O grillo o kanang mga
kuan, sporting goods ug usa pa inyong magipangita dai asa ta paingon? What host. Again, dako na kong pasalamat kaninyong tanan sa inyong pagkuyog sa matag vlog nako. Ilabi na karon nga atong na feature ang mga iconic places diri sa Cagayan de Oro City. Mga igsoon, mga ka-123, thank you so much. Amping kanunay. Unsa ra klase ka baterya ang wala nila diri Rex? Baterya sa truck o sa helicopter.